Good morning! Salamat Lord sa among pagmata sa matag adlaw ug sa tanan nga imong ginapaulam kanamong tanan Lord. Hinaot nga ikaw magauban kanamong tanan Lord. Kami giyahi sa matag adlaw, tagay kami sa mga pagkaon, grasya sa pagkaon sa matag adlaw. Grasya sa kabasog sa panglawas ug grasya sa imong matag adlaw nga protection Lord. Liguna kami Lord sa mga pagsulay sa matag adlaw Lord. Hinaot nga anak ka ug dili ka mobiya kanamo Lord. Kini among ginapangayo ug ginaampo pinagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Karon magbasa ta sa Mateo 13:24 paingon sa 30. Ang sambingay mahitungod sa mga sagbot. Unya misugilon si Jesus kanilag laing sambingay. Ang paghari sa Dios nahisama sa usa ka tawo nga nagpugas og maayong binhi didto sa iyang uma. Usa ni ana kagabii samtang nangatulog ang tanan, usa ka kaaway ang miadto ug misabod og liso sa mga sagbot, sagol sa trigo ug unya mibiya. Sa nakatubo na ang mga tanom ug misugod na pagbuswak ang mga uhay, diha pa mailhi ang mga sagbot. Ang mga sulugoon sa tag-iya miduol kaniya ug miingon, "Sir, maayo man unta ang binhi nga imong gipugas, apan diin man gikan ang mga sagbot." Siya mitubag, "Usa ka kaaway ang naghimo ni ini." Sila nangutana kaniya, "Gusto ka bang mangadto kami ug paghibto namo ang mga sagbot?" Siya mitubag, "Ayaw, kaysa inyo unyang pag-ibot sa mga sagbot, basing maapil og kaibot ang trigo. Pasag din ninyo nga ang trigo ug ang mga sagbot magdungag tubo hangtod sa ting-ani, kay ingnon ko ra unya ang mga ting-ani. Ibtan ninyo pag-una ang mga sagbot, bugko sa kini og ilabay ngadto sa kalayo, apan tiguma ang trigo og hipusa didto sa akong kamalig." Talay kung kayang Ginoo no? Ang mga gitang sulat sa Biblia, laglum, wala gayoy mga nahisulat sa Biblia nga mga mabaw lang, laglum og kahulugan og dili nato makuan sa ato lang, di nato ma sabtan kung sa ato lang tang kaugalingon nga pagsabot mo kuan, kun dili mga gitag kaalam sa Ginoo no ka para kita makasabot sa atong mga nabasa. Base sa atong nabasa, ang kining agalon nga nagpugas sa maayong binhi mao si Jesus nga labing gamhanan. Ug kining mga maayong binhi mao ang mga tawo nga nagsunod sa Ginoo ug sila mahisakop sa gingharian sa Dios ug madamlag. Ug kining uma mao ang kalibutan diin kita nanginabuhi sa matag adlaw. Nga kita gawas nun sa pagpili kung unsay atong gusto nga buhaton. Kay kita gitagaan sa Ginoo ug kagawasan. Ug kining kaaway nga nagsabod sa liso sa sagbot ang nga motubo, kini mao ang yawa nga nagsulsol sa mga huna-huna sa uban nga pagbuhat sa dautan. Ug kining mga sagbot mo kini ang mga ulipon mo niyang mga nasulsulan. Ug kining sa pagpangani, ang pagpangani murabag katapusan sa kalibutan nga diin didto na paghukman ang atong mga salaon nga nabuhat, timbangon kay kani atong mga nabuhat sa kalibutan na hisulat man kini sa libro sa Ginoo sa langit. Nabasig na grabe na naglapas na atong listahan didto na wala kita nasayod kung asa kita mapaingon. Munang mintas sayo pa magbuhat kita sa maayo. Dili man gid kita perpekto kay masayop man, apan kung maghinulso lamang kita sa kinasing-kasing mapasaylo man ta sa Ginoo. O kining mga ting-ani murag mga sinugo ni Jesus ng mga anghel ba,
mo'y yang pag sa last na lang panghukom ipauna man ng anghel nga mo yang ipabuhat sa ipabuhat sa Ginoo. Dahil aya pa dahil ang Ginoo mukuan mo anha din iya na dahil hukman ang tanang mga binuhatan nato mga maayo o mga dautan o kita dayon kinatangtanan pagahukman na og asa kita mapaingon depende na sa atong mga nabuhat dinhi sa kalibutan sa kita buhi pa. Ang mga sagbot or mga ulipon sa yawa pagahukman na sila nga mga nagbuhat og dautan ug katong mga tawo nga nagdani sa mga ubang tawo sa pagpakasala silutan og itambog kana sa kalayo. Itong kalayo pag yun nga dili di aning kalibutan nga kalayo pag mapaso ta ulian na tag pila ka adlaw. Kini nga kalayo ha padayon sa pagsiga nga way kapalungan. Forever na ka didtong maglutaw-lutaw Ginoo ko. Maintag di ta mapaingon didto no. Basta gikan karon magbuhat siguro tong mga ginagmay nga mga maayong butang. Maskin og malisod apan hinahinay magampo lang ta. Ug ang mga maayo hayahay kaayo. Kay sila o man ni Jesus didto sa gingharian sa langit. Kayahay kay no? May maayon ta og kita no, maapil sa taana no. Wala pa beta kabalo kung asa kita padulong. Karon tigulang naman ko 34. Wala ako masayod kung asa ako paingon kay ang Ginoo ra ginasayod ana kay siya ray nakabalo kitang tanan. Nakabalo siya sa atong mga binuhatan. Tago man ta dihag asa ta paingon. Kit-an gyapon ta kay transparent kay ng mata sa Ginoo. Lahos-lahos na. Inana siya ka power. Moong kung unsay atong gipugas, mausad kanay atong pagaanihon ug madamlag. Kung kita huyang pamanggit kita karon mo nang sa matag adlaw kita magampo sa Ginoo nga tagaan kita og ligunon kita tagaan kita kabasog sa malas og ligunon kita sa mga pagsulay ug naunta sa matag adlaw pagbasa-basa nato og Biblia makakaton kita ug ma-apply sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi ug atong pagapuy-an sa atong tagsa-tagsa ka kasing-kasing ug atong pagabuhaton ipahambit sa uban sa ginagmay nga butang sa bisan pag sa ginagmay nga pagtabang sa uban bisan pag grabe nimo kapitos naghatag kag 5 sa nanginahanglan dako na kay nang tabang ug kana good deed di ba maayong buhat hinahinay maayo na mapuno atong listahan day og mamaayo basig malabuhan pa ang mga dautan nato nabuhat malipay na tani ana kay basin di ay maka sulod ta misag sa hagdanan lang paingon sa langit ay di gid ta maingon sa hagdanan lang dapat gid nga mangandig gid ta nga maluwas ta moadto ta sa langit no og kana lang karon salamat good morning.